May ribbon. G. This Sa intro. imong kinabuhi ang pagsulay matagang daman ug ang pagtuta sa Ginoo pagasulayan igsuon ko ayaw ug kabalaka kay mo balik siya ug kita luwason niya ang mga pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka duol lang kang Jesus itugyan ang tanan. Okay. Saka. Wow. Ang mga Pagsulay nga miabot sa kinabuhi mo naghatag pagkaluya ug babag sa imong pagtuo apan igsuon ko ayaw lang og kabalaka duol lang kang Jesus itugyan ang tanan. Isa pa. Duol lang kang Jesus itugyan ang tanan. Okay. Magbigay. Ito magbigay. Ano to? Alam mo si Gustave. Magbigay ng masaya